Hi mga ka-friend. Kinapod ko ron dari sa akong adlaw-adlaw nga trabaho. Trabaho wala ina pa ning klases. Wan, dip-dip sa sagbot. Kita man siguro kunin so sa akong video. Dip-dip sa sagbot. Trabaho mga ka-friend. Kuwanta na lamang ko na yung trabaho karon. Diri man ko gitago na sang amo. Ano mahuman. Di ako karon mga suki. Naguna-guna ko sagbot. Ayaw lang mo katingala na ako kay mga magginitong talo ka na vlog ngayon. Pag una mga ka-friend, sige ko kumangguna wal ako kanon tanan wala ito kape. Natakaw pa naman ako sa kape. Ay mga ka-friend, ayaw mo ka tingalan ako nga di ako diri. Nagiging trabahong probinsya ng Manginhasay. Pwede focus banika. Dako-dako na sa kog agi. Gikan ko sa ubos. Adong ko sa ibabaw. Wala na pa rin sa bota karon dia. Cover crop. Mukatay. Ya mga ka-friend nga akong sagbot. Mantang na yung igo na ron. Huwag kayo makalimot sa pag-subscribe o like. Ginatuan ta nga, di ka tawag ang vlog o ginanira. Hindi hapong lantaw hapong mo kanan. Para karo na pang view.